Karon, dili ko magluto-luto, mag-food trip ko. Layo na kay ni siya ron masundan ko atong mga visiting, mga sirok kayo. Di na ko lang masundan diri kay mingaw kay ni. Tirada na to ron. Corn beef with itlog. Wow. Ay. Hindi yan, is paploy na food trip mo si Sierra. Bro, magdi-barkada. Tuludan din yung lamas na yun. Ay! Tay, bumuta. Init naman guro ni. Ay, wala ka. Ulaton ako nagmaluto kay mga ayaw ko. Pero mag-snack sa kudaan. Lami kayo na. Hello! Anjo, nakunsa mo ka di Anjo. Sa mukha ni mga batao yun. Nanang bumudri. Nakunsa ka diri ano. Ako naman di. Yati yun yung mga bataan yun. Yurot naman ninyo. Dalo man kayo ka. Tagay good me. Inyo naman ay. Nasirok di kayo mo ba? Ang humot lagi glamas. Ala, nagluto si kuya. Yati kayo no. Kaya wadyo nangagdas kuha ba? Ato na to nga mga yuta. May pa, ito ta. Ha? Ay, siya ba? Nga naman kuya. Lato nilang lato na maluto na para magkaon na lang ita. Mau, bito na akong plano ganina. Ano sure ko, init na kay ni. Dara. Pitik-pitik na. Grabe ka, umut sa lamas. Oh, lamas pagay na, partida. Uy, tumisik man. Ay, yati. Ano man eh. Ulatong sa nakunig mo pula. Muta na oy, lamas pagani oh. Iti, dyan na ron. Kani, kay marang pula-pula naman ang lamas. Kung bit na isunod, ani. Palayo tagamay ka, masipiksan ka, ani. Kaya kayo nakapisikin. Yummy! Busog yung kuha ni Ron. Hala, gilunan ang konde ko. Ahay! Kalami! Lutong papi! Gamay ra sa kanon ni kuya oh. Kanya, timplahan dayon. Bitsin o asin. Gamay lang. Pagpalasa ba? Wow. Oops, gamay rin mo kayo. Agan gamay. Okay, pais na na. Bitsinan dayon. Miai. Kayon dayon. Ay! Sunod din natong itlog. Para lami kayo. Sirahan din itlog. Sagak tuning bahaw ron. Lagi putang nga po yung itlog mo. Ay, ang itlog naluto. Ay, gamay na lang yung ulam. Maluto, impas kining bahaw ron. Maluto ka na ron. Impas dyan na ron. Yan eh, parang luto naman yun eh. Palungan sa nato eh. Ayun tayo. Kahuman. Food trip diming. Kalami. Hala kuya oh, naluto na kuya oh. Tara na, ito na ta. Tara, gutom na kayo. Siya, nakoy plano. Unsa na plano nimo? Siya nakoy. Ayuha po ni mo no. Bisig na kayo gamay ba? Ayuha ni mo eh. Kani makakaon na jud ko. Why disturbo? Lami pa kay Gwider oh. Ibutang sa kalipon. Iskot maning. Kani mo yung nanawag bro. Pag barkada. Iskot maning bataan ni na palayo na ganito. Ayo sig pangayo dia. Gamay rin kayo. Gamay ra kay kani akong kanon. Unsa man kana? Dito ah. Unsa man ning tawanan ni nga. Nagpalayo na ganito. Abot gyapon kadriya sundan siro ko nimo. Ayaw lagi. Gamay rin kayo. Kinang ayaw. Kuya. Nagdaan na kuya ni. Ano nga man kung kadriya pod? Yati man duwa oy. Abot man mo diri oy. Kamay kuha ni kuya Bim. Puyo, puyo. Kuya. Kaya mo kuha na bacon bitbe. Anong nangabot naman mo tan Andre na nga unsa naman ning tawo mo oy. Kamay na ilaw lang ko. Ilaw lang ko kuya Bim. Ako wala ka kagkaon ba? Hello mo dia. Pagluto mo din niyo. Ano ko anday mo? Ang mama mga utog. Mukal kayo niyo eh. Kamay lang buti. Butang diwa. Naming ipagkaluto kuya do. Ilaw ko daw. Awa ang tanawa. Nami adod ay. Tuday nyo. Kuya o pwede. Nami na mo eh. Wala mo Sirok to guys. Tanawa wala na nuno, wala ko sundan. Kadyoy mo wala gurot jo. Yati. Ang naman siguro mo oy. Maglalas good. Wala ko ipagkaon na ni pangurot naman ninyo. Ami man kamuluto kuya. Ang saon naman ni Ron, wala naman ko ipagkaon. Na bahala mo di
buangan Ano mo. ay, ano to? Ito ang plano ani. Ti, yun yung mga bataan eh, oh. Kapag ubilig sudan, ako pa di pa hugason na ng plato. Kot yun mo mga buanga mo.